sige na siyang paminaw, niningubos nga laga ninyo. Engineer Rony Ampo, speaking of our gospel, nagisigunti may tungod sa admonition, babala, mga painumdom ni Jesus Christ about sa umaabot na mamatay siya. Kabalo mo, pagkadungog siya mga tinunan na mamatay si Jesus Christ, naglalis na sila kinsay mupuli sa lugar ni Jesus Christ. Naglalis lang kinsa ang leader nila, kinsa ang labing dako kanila. Pero si Kristo nahibalo sa ilang gipanaglalisan. Ingon si Kristo, ang dako ninyo, kanang kamao magpaubos o anda mo alagad sa tanan. Kung niining kalibutana ang standard paradigm of greatness, mauman ang kwarta, gahum, ang influence or popularity, mauni ang standard ng kalibutana. Kung magisguta o gamhanan na tao, magisguta o dakong tao. Pero sa standards Ginoo, ang dako nga tao niining kalibutana, mao ang kamao magpaubos sa iyang kaugalingon. Ang kamao nga mo alagad sa tanan, like a little child, sama sa usa ka bata. Ako pitong anak si Tam, ako man siyang firming imotivate, in kunak. Palihog na, kuha sa ni, trabaho sa ni, panghuga sa, kuha isa kong sanina na, siyempre ang bata usahay, pagkapuyon mo reklamo, inya ikaw rin eh. Inko, sige na na, soldado bitaw ka na ako, akong jukan ba? Akong anak, malipay niya, mo, tunong. Ingani ang bata, kadali nga suguon. Ingani ang bata, dali kayo kapamahilihugan. Kung mo pamangkon, tos abdi kayo pagsuguon. Labi na kung tagaan ni mog sinsiyo, it's their joy na naasilay compensation or reward after doing a certain thing na imong gisugo. So by nature, ang bata, dali kayo ni siyang suguon. Dali kayo ni siyang instrakan. Dali kayo ni siyang gairan. Kung kahoy pa o lubasa na, pagmabawog, hindi na. Pero ang bata, na kahoy, pagmabawog, pwede na brisan, dasagan, tuliron. Musunod na sa imong dasag. Matulid na. Mauni ang hitabo sa kahoy nga linghod o kahoy nga idara na. It's like us. Pagbata, mas dali suguon, instrakan, mas dali siya nga gairan compared sa mga dagko like us. Mauni ang gigamit ni Kristo nga ihimplo, icon, example, atubangan siya mga disipulo nga ang gustong mahimong dako ninyo kinanglan magpakasama sa bata. Ang bata, andam magpasugo. Andam muhimo sa unsay i-instruct nganha kaniya. Andam mutuman. Andam musanong sa unsay isugo. Kining bata, dali kaayo nga tudluan. Let's put in that way. People, my point is like this. Ang barometro di ayos Ginoo, ang standard ayos Ginoo, kung gusto kang mahimong dako sa atubangan sa iyang pananaw, kanang doon na kay kasing-kasing na andam mo lagad sa uban. Ining dili ka selfish. You're always thinking for the welfare, for the benefits of others. That's the paradigm of God. Kung gusto kang mahimong dako, niining kalibutana. Ano ni rason? While Mother Teresa of Calcutta became a great figure in the world in her time,
tungod ni sa iyang pagtabang sa mga taong kabus masakiton, mga taong sinalikway sa Calcutta. Although they were not Catholics, they were Hindu. They believe on other God. Pero wala kini mahimong ground ni Mother Teresa of Calcutta not to help them. Sometimes ingana ra bata kaselective, tabangan nato kay pareha og reliyon, pareha nato nga pagkauban nato grupo, tabangan nato pagtan-aw nato nga pareha ta og paniniwala og conviction, tabangan nato. Pero look at Mother Teresa of Calcutta. Yang itabangan ang mga Hindu, ang mga dili Katoliko. Muli nungdan, wherever Mother Teresa was called by the church, by the people to speak, even leaders of the world close their mouths and listen to Mother Teresa of Calcutta. Kay ilang gi respeto pag-ayo ang babae nga ordinaryo, usa ka madre, simple, ilang nakita nga mo'y tinuod nga leader sa kalibutan. When Mother Teresa was canonized, you know what? Ang room, ang Vatican, was filled of great leaders of the world. Many people came, flock, to witness the canonization of Mother Teresa of Calcutta. Because they were amazed the performance, the goodness, the service, the humility of Mother of Teresa of Calcutta. Si Mother Teresa of Calcutta is the icon of a true leader, of a true person, of a true woman. Ngano tungod sa iyang gugma sa pag-alagad sa katawan. Mauni ang pinaka bottom lines tong ebanghelyo, mahimo kang dakong tao sa panan-aw sa Ginoo. Mauni ang atong i-aim nining kalibutana to become great in the eyes of God, not to aim to become great in the eyes of the people. Ang atong tinguhaon, mahimo tang dako sa matas Ginoo. Not necessarily nga mahimo tang dakong tao or dako sa panan-aw sa mga tao. Muni akong principle, not please your people, but please your God. Ayaw paabutang ang mga tao mudaig sa imuha. It is not necessary. What is necessary is ang Ginoo mibilib sa imo, midayig sa imo, miila sa imong pagpaningkamot ni ining kalibutan nga imong gitumban. Ang atong magong aims, ang atong objectives, ang atong motives sometimes are only on this planet Earth. Mahimutang sikat, ilado, dato, famous, popular, imutang gamhanan. Kabalo mo, ang tinuod ba yung politiko, dili na maghari-hari. Anda mo serbisyo sa uban. Munang kita kung mga politicians dili arrogance, mudaog. Ang mga politicians arrogante mapildi pagdagas panahon. Who are these arrogance people? Karang busing kayo ang aura o dating. Pulos pasikat, pulos pakitang tao. Pero mga tao na tinuod yung alagad, leaders in our society, quiet na naghimo silang responsibilities, hilom na nagtrabaho, pagdagas panahon, mulaog o utro. Kaya nakitas mga tao, kaya matod pa ni John Maxwell, leadership is not all about how much you know. Ang pagka-leader dili na barometro ang unsay pila nga imong nibawaan. Kun unsa kadaghan ang imong kahibalo. Leadership is all about how much you care, how much love.
How much service? How much efforts can you contribute, can you give to the people around you? Meaning, kaya diyang pagka-leader, dili ni pilay imong nibawan. Mauni may tabo, ingon si Pablo, 1 Corinthians 13, ako, maayo kumawali, ingon si Pablo. Pero kung ako'y gugma, mura ko og lata. Lata. Murag planggana, murag kaldiro, ngaway sulod. People, what Paul meant, what Paul pinpoint sa iyang explanation sa 1 Corinthians 13. Kung maayos siya mutabi, pero wa siya gugma, meaning the results of his preaching, kanang gugma means ihubaros buhat ba? Pagtabang sa mga kabos, masakiton, nanginanglan, ngos Pablo, kuto brakos ba? Like Matthew 23, ngos Kristo sunda ilang gitudlo apan ayaw ilang buhat because ingana ang mga parisiyo, isang gali, pagtabang sa usa ka kabus nga magangaan iyang gipas andi kahimong parisiwa na. Mao ni Pablo ko nagwali ko niya wa koy gugma wa koy gibuhat ka maayo to the society, to the public, to the people, mura kog piang-piang, mura kog planggana, mura kog kaldero, mura kog lata. Mao nang I am very grateful to our God for allowing me to be part of our advocacy with Boston Daniel. Nga bisan ang uban nagdoubt sa atong focus, sa atong motives, pero wa mi dana magsapayan. Libre mo sa inyong opinions, basta kay libre mi sa among gibuhat. And we know our targets, we know our focus. Wa mi laing aims, objectives, motives, why we shared foods to the people, why we feed the children. Then, addition to that, nagwali ming boss, siya miingon nga ako taga Bukid Lunoy ni Asinso and yours truly brought the gospel also ng katauhan wherever we go mahal sila sa Ginoo. Although ni mga tao nang naway nato nag-comments nato pero mo ni gingos principle criticisms are compliments in disguise kana mga tao nga wa nagilain pang ikasulti nato mang komentaryo na lang because the truth lies on that they cannot do what we are doing para nako ba. Grateful ko sa Ginoo nga iya kong gikunik ana kay kunwa ko gikunik sa Ginoo ana sa atong mga advocacies to the environment, to the poor, to the children. Mura po ko direg piang-piang. Nagwali ra ko niya, way gugma, wa koy extension meaning walay service nga makita ba? Meaning God permits me to connect with that foundation in order I can concretize my preaching. Di lang kutubs ba, kundi atong iba nagbuhat, not necessarily that I'm perfect. No. But what I believe na ako'y contribution sa kalibutan. By partnering the G.D. Kaligan Foundation, di nito tiyaw, we spend a lot of money every month. In cooperation with San Miguel Cable Network, we spend a lot of money for that. Even this ministry spend a lot of money every month for the sake of souls. Di nito tiyaw. Pero, kabalo mo na may mga tao sa palibot na di lang kutob sa istorya, kundi sa buhat. Who are these people? The people who financed this ministry. The people who shared their thousands of money, hundreds of money. And soon, tingali, they will share millions of money to this ministry. Ako bitaw, I believe on God's providence, pag makita niya nga gamit ka, supplyan ka, some people called me in silence. And there are many times I never told my wife about that. Kay gusto ko nga ang blessings, ako rang i-keep quiet, na may mga nangabot nga grasya, na nangabot nga panalangin, nangabot nga pabor. Munang, karon dili na kayo stressful ang akong awara, ang akong life. Because I believe on God's providence. Kaya nakita niya ang akong pagpaningkamot to help you. In one way or in another. Yan ay mga tao gipada sa Ginoo to work with me. Kamo mga generous people, mga financiers nato, mga benefactors nato. Kay mao ni ang kinabuhi, kanang unsa imong contribution, unsa imong gibuhat? Naglalis ko di mga tinun-an, ingon tinun ako yung leader ninyo. Kay kamao ko, taas ko grado, bright ko, ng Kristo, hilo mo diha. Ang tinuod nga leader, ang tinuod nga akong alagad. Kanang nahimuon, murag bata. Kanang magkamang, mukamang, mo
So na, ligid ug paligiron kanang muhimo gyud tanan ba? Magpaubos ang kagulingon ba? Munang the challenge for all of us, what we have done to the society. Dili man importante unsay kasulti nila ug negative lang tan-aw si imong gibuhat ka maayo, subit. Ni agi na kuha na. Sus, komentaryo pa imo watuo in my preaching life, in the ministry that I am handling, sus, komentaryo pa imo watuo. Pero kung ang Ginoo is really using you, muli yung sa Romans chapter 8, who can against you? Walay makapildi sa tao kung ang Ginoo nagpaluyo. Wala. Muni gingon sa Romans 8:31, karon unsa may atong ikasulti may tungod diini. Kung dapig kanato ang Diyos, kinsay makigbatok kanato. Romans 8:31. Kung dapig ang Ginoo, kinsa may makapildi nimo. Muni rason bisag grabing komentaryo nga ako na dawat ever since. Wala, I'm still here. Proclaiming the gospel. Sa makadayagayon, nadagma ta, niloka pa, nagkalapok-lapok sa tong panaw, but still, I'm here proclaiming the gospel of Jesus Christ. In our advocacy to the least fortunate, you know what? We have already thousands of children, thousands of parents. We're roaming around every now and then. We're still existing in what we do. Tungod kay mao ni gusto sa Ginoo, kana kay gibuhat, di kay ba-ra istorya ra, wa kay gibuhat. Dudlo dampo-ampo mo sa may makao na. Ha? Di na. Bisa may gamit anang pag-ampo di mo wa kay actual nga gibuhat sa imong kinabuhi. Ang nagi kay contribution ba? Nakigitabang ba? Nakigihimo ba? Anyway, pag-ampo nung pod, it's very useful. Kung wa kay kahatag ng materials, I believe on that, your prayers are useful if you will offer it. If not, murag wagi kay kwinta. Sige ragaampo, praying for your own self, that is self-centeredness. But if you are praying for other people, that's good. Okay ko, ana. Pero sige ragaampo, para nimo, wa na kwinta, o kwintahon, niguro ra ka. Kay kining Ginoo mong God is particular sa unsay imong gi-contribute sa uban. Pwede pagampo, ibutang na to ana. Pwede material things, pwede imong panahon, pwede imong oras, pwede imong dalungan, imong kasing-kasing, imong presensya nato sa uban. Kining atong ebanghelyo reminds us unsa may pwede natong ika-contribute. And if you'll do that, you will become a great person in the eyes of God, in the heart of God. Mahimo kang dakong tao atubangan sa mata sa Ginoo. Dili necessary nga maghimo kag usa ka lakang aron daygon kas mga tao. Dili nga na. Ayaw pag mo, pag una-una na, ayaw pag objective na, ayaw pag goal na. Ang imong i-goal, ang Ginoo, mo appreciate nimo kay nigukom di man tao mo kum siya man. Manang akong challenge ninyo, wherever you are, wherever you are, what you can contribute, what you can do, what service can you offer to the society that you are in, that you are living? Ano sa may pwede ni mong imuon? Ano sa may pwede ni mong ika-contribute? Kay, kung mag-isguta sa tinuod nga pagka-leader, di nang pila ang imong nibawaan. Kundi liun sa kadako ang imong dugan. Un sa kadako ang imong kasing-kasing. Un sa kadako ang imong tinguha sa pagtabang. Believe me. Why Robinsons? Why EBCBN, GMA? Why big networks, institutions are very prosperous sa unsa ilang gibuhat? Tuhoy ko ninyo, ako ginangistadihan. Pila ka buwan, gitrain ko under sa mga professors sa University of the Philippines when I was sa usas mga microfinance sa Pilipinas. The venue was in Cebu. Ilan ang giapil og discuss. Ang sekreto sa mga Chinese owners
mga big companies. Ang sekreto sa mga big institutions, nganong gibless sa Ginoo, kay kun inyong tanawon ang ilang flow of finances, apil ang ilang charities. Tuo mo na ko. Apil ang charities. Ug mao ni akong gipasangilan, why God bless us with Alma? Tungod kay kami, in one way or another, we have our charities sa ginagmay nga paagi. Mao gini ang akong gipraktis. Mao nang ako na nang gitan-aw pag-ayo na doing a certain charity to somebody else nga karapat-dapat ang ayan is one way of serving the people. Ug mauni ang gihimong fungsoy sa mga Chinese nganong ni asensus lagsamot. Kining grabe sila ka charitable. Tanawan ng mga lending institutions, kanang mga big lending institutions, mga microfinances, tanawa. Apil sa bracket, magpatukod o eskwilahan. Even pawn shops, tanawa ninyo. Nasa mga audiences, gatukod o eskwilahan, ga-feeding, ga-pa-scholars. Kimaura ni sikrito nga nakita na ako, unsaon pag-bless sa Ginoo ang tao ng kalibutana. Karang na kay gihibo to anyone else. Wa ko'y laing nakita. Kung selfish ka, kumo, rakang pirming kumo, mura kang tubig dito sa Galilee, katong salted water, na way mabuhi. Kaya wa na exit, nakulong na. Ora nagbanga, nga way gripo, malanog ang tubig na. Pero ang flowing water, clean, fresh, odorless. Pero ang lao, kanang lake ba nga, why exit? Sus, baho na. People, inganira kasimple. Kiniding atong gibuhat toward anyone in our society. Magagmay madako, nakita sa ubag wala, total ang Ginoo kakita man. Maugid ni ang sikrito, aron iblis ka. Mauni ang mahimo nga pundasyon sa Ginoo nga bendisyonan ka. Kaya di ka selfish. Di ka self-centered. Muna ang tinuod. Ang dagkong networks, dagkong companies, the more silang ni prosper, pero tanawa ang ilang mga charities, tanawa ang ilang mga services. Sus. Kaya mga foundation, ipakita, i-flash sa screen, kanang mga operahunon, minilyon ang gasto, i-shoulder mo na sa mga donors through ABCMN Foundation, through GMA, even Limtsuwa has many scholars, even Limtsuwa has many services also to the least fortunate. And that's what Boss John is doing. We have our advocacies, environment, the least fortunate, kay kita sa siya nga mauni pinakadabis nga fungsoy. Kay kundi man kadaygon ning kalibutana, pag naghimo kag tabang kang bisan kinsa, ang Diyos may mudaig sa imuha ug kana ang the most important thing nga nakit-an kaniya nga naghimo sa unsay gusto niya kay kun imo nang gibuhat nining kinabuhia dako kas iyang pananaw. Mo na importante bala gamay kas pananaw sa mga matas mga tao. Ang importante dako ka sa pananaw sa matas Ginoo. Thank you for believing. Thank you for watching. Thank you for joining with me. Ako magampo ang inyong tang-adlaw-adlaw nga pagpakabuhi, di lang unta nakasentro ninyo. Balagalisod mo, pagunahuna mo para sa ikaayo sa uban, sa mga tao sa palibot ni mo, sa ginagmay nga paagi. Ano bang di ba kagulingon na ginawa ni mo? Huwag ko kitag niya sinsong self-centered. Ang kasagaran niya sinso katong bukas ang loob nga mo serbisyo no matter what, nagpasakit. Politiko bitaw nga. Kumo, rang kumo, apil di man na. Pero politikong daghan ko kadungog. Ang asawa ni Riak kay asang swildo wa na. Ipangatag. Mudao. Sometimes nasakripisyo iyang pamilya sa ngalan sa iyang gustong itabang smuduol sa usa ka kandidato, sa usa ka politiko, sa usa ka official. It is really happening. May mga officials nga ng swildo, igo na lang pang snacks. Igiro tog hatag. Pero mudaog,
Pero kanang mga politikong sigurista, pil din na magdugay sa political arena, in their political career. And this is what I mean. Gusto kag bendisyon, gusto kag pabor, providence, ayaw na naanin mong kagulingon ra. Ako na, para sa uban, tuo mo na ko, this is true. Ako nang giagian og studies, ako nang naagian nga training. Manang hopefully, ang mensahe sa Ebanghelyo na naghagit nato, unsay imong himuon, arumahimo kang dako, not necessarily nga dako kaatubangas mga tao. Himua ang usa ka butang, even in silence, nga mahimo kang dako sa mga mata sa atong Tinuo. As I declare in Jesus' name, for more miracles, healing, abundance, prosperity, favor, surprises to come down in Jesus' name with the Holy Spirit, o sa pag-ampos ng itong inahan, Mama Maria. Sansaman sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been fired. Let's do it. God loves you.